Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayod gutomon, ang motuo kanako dili na gayod uhaon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako, ug ang moari kanako dili ko gayod isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing way katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Walay pangulo sa katawhan nga nakahimog saad sama sa gibuhat ni Jesus. Kasagaran mga leaders moingon gyud nga akong palambuon ang atong ekonomiya, akong panalipdan ang atong sovereignty, akong tabangan ang tanan nga mga kabos, himuan ako balay, muag karsada, muna ito mga saad. Pero wa gyud leader nga nag-ingon di na gyud mo mga matay. Usara gyud ka leader ang nagsulti, kinsa man? Si Jesus. Ingon siya, ug motuo lang mo nako, nya mosunod mo nako, din agyud mo mga matay. Nya saman, tuo mo ani. Tutok malang mo nako. Gabi diha aligre kayo ang concert sa Sweet Notes. Daghan kayong naabutag alas 2 kadlawon niya, nindot kayo no, aligre kay tanan motong nakapangandoy ko nga hinaot unta nga dugay pa ni silang mga matay ang Sweet Notes music. Banag asawa sila batanon ngayon tagdugay pa ni sila mga matay nganuan naghatag manggog kalingaw, naghatag og kalipay, kanawang gitawag na to wholesome nga paglingaw, display of talents, display of happiness. Nindot kayo no, hinaot unta nga kining naghatag og terror sa kalibutan mauntay udang mga matay, makapangandoy tagingon anay. Pero sa tinud-anay ang nagbuhat gidi ay sa buhat sa Ginoo, di na gyud mamatay. Si Esteban gihisgutan diri sa unang pagbasa nga gipatay. Si Saulo mao'y nagtugot nga patyon si Esteban, nya nagsigi naghimog mga mapintas nga mga panglutos. Si Saulo bilib na kay sa siyang kaugalingon nga napatay niya ang mga tao nga nisunod ni Kristo.
porti giniyang panglutos, gatuo siya, nagmadaugon siya tungod sa iyang pagpatay o pagpabilanggo sa mga nagsunod sa Ginoo. Pero sa kaulahian, ato lang ning i-fast forward, kung sa may nahitabo ni Saulo, nahimo siyang San Pablo, usa sa atong mga lig-on kayong haligis pagtuo, ang pagtuo nga iyang gilutos niya. Kay nahimo man siyang magtotoo, ang pasabot ana kadto deng iyang gipangpatay, kadtong iyang gipanglutos, wa dayto mamatay. Murabag zombie ba? Kita mo na salidang zombie nga mapaakan ka ug masikit ka ba, mapaakan ka, unsa mahitabo nimo, mahimo sa kang zombie. Ang Ginoo ingon ana sana, sikiti, di ba matakdan ka sa Ginoo, lingiyay mong tupad ing na natakdan na ka Ginoo, matanawa niya kanus aman ta musikit sa Ginoo. Kining misa mo gini pinakasikit kay ato gud siyang kanon. Ang uban ganyo da gatap-tap pa man, nganong nagtap-tap mo musod niya ang virus sa COVID, di takdan ka. Mao na nga kining Eucharistia mao ni ang pinakanindot nga pagpakigsuod sa Ginoo, kay ato gid siyang pasudlon sa ato yung biological body, sa ato pamatakdan gid untata. Sige ka na be, ikaduhang lingi sa imong tupad ing na natakda na kas Ginoo. Pero nga man nga inig uli, dali man gyapon kay masuko. Nga man nga inig uli, yaw-yaw lang gyapon. Nga man nga inig uli, dumot lang gyapon. Inig uli, ighumas misa, libak lang gyapon, galakaw pasdaan, ang libak na. Kuya, wa pa katangtang sa brunda, nang libak na. Nga naman, sige mong tatagkaon, kaon man kita tag Ginoo, nga anong mura maglisod kay tang takdan, porti lang gyapon kaigihan anang mga yuta, mga utlanas yuta, hangol gyapon kay nang kwarta, kanagi kwarta. Gabi gi-announce to ni Cap Richard sa Santa Cruz o ni Cap Johnny, kaning atong Assistant Regional Director, nga mag-unsa na lang og wa na ni Father Siano. Kay ang ato mga night aligre kayo kay gibudgetan og tag 50,000 niya. Sunaga ang night niya tagaag 50,000 ang organizer. Libo gud sila kung saon paggasto. Ya. Nga naman tagaan kag role, ikay lead aning kuan ha, kaning night. Ya, di ay 50,000. Ya, nana sa taroy kaning kuan, kaning barrio pista, ang mga barangay officials o ang mga chapels, mag-usa sila diha, atong providan og tent, inig pista, inig human sa atong fiesta mas sa alas 10 karong Sabado. Mangaon din tatanan dito, ay pagdamog pagkaon, mangutkot giso ang barangay, paita sa dani damagan tas mga tao pakaon ani, aron di ka maproblema, tagaan mo og tagurha kabuk litson. Ya. Mo malipay nga kanindot ana. Tagurha kabuk litson ana ato gihatag, din man nato gikuha gikan as kolekta. Ngano man kay wa jud ko mahangol anang kwarta nga gikolekta. Ang akong nahangulan nga makashare ang tanan ni anang atong gikolekta.
Motong gabi puno kay tao diri pertindagan ng tao naka-share sa atong nakolekta. No? Kato wa man gito manghog og kolekta kadaghanan. Kay matod pangkapjani pag misa nato diri sa nobina wa gani mapuno ang simbahan. Pero dito sus hasta ka 20 pila ang gidaghanon sa nanimbas nobina mas ikumpara dito sa gawas. Igo ba ng rason nga muratag masubo nga ngano man inig concert sa Sweet Notes daghan man kayong tao nga inigmisang padersiano wa may tao hapit maihap las tudlo balik-balik ang ihap sa inyong tudlo human na mong ihap ading nanambog karon pero dito sa gawas lisod kag agi nga naman tungod kay wa motakod ang Ginoo diha sa ilang kasing-kasing kutob ra gyud sa lawas wa kaabot sa kalag unsa may babag mga igsoon nga sige tatagkaon unsa may babag nganong di man kita matakdan nga pagka-powerful untaan ng Ginoo. Sunan ka na ang patay na nga buhi matud pas unang pagbasa ang nituos Ginoo ang mga yawa gipapahawa ang mga masakiton giayo hasta ang mga patay gibuhi. Grabiha day matakdan ta Ginoo sama ni Felipe ba gisgutan sa unang pagbasa grabe ang iyang gibuhat ang mga tao sa Samaria murag na nahasigang mata kay nga naman purti gyud ka powerful tungod kay naa naman ang Ginoo niya. Pero kita porting daghana nato imbis nga kita mo'y maghatag og gahom magpakitag gahom ngadto sa atoy sigkatawo kita naman oy mailad anang gahom-gahom dali makitang mailad nga moingon kani gamhanan gyud kaani basta mo maangko ninimong maong dungog kining maong posisyon mo na inig eleksyon hala away gyud maayog gubat sa pulong usahay gubat pas armas tungod lang kay kanang gahuma sa politika maogi importante kay nato limota nga mas gamhanan pa na ang gahom sa Ginoo kun ato lang yung puy-an nganong wa man ginakasod unsa may babag bawo mo sige lingingay mong tupad may naon siya nakababag hindi kausag ilisa na to atong faucet diri sa CR kay din amang gyud mo agas ang tubig ni amanta siging lubag nako usa man dito wa na dito soda tong tangke na pa diri ubang faucet kusog kay agas nganong di man ni mo agas ni gripuha sa naay nakahalo pa ni pader pagtan-aw sa plano di na madapat palit ag bago labay lang ni pag palit og bago pag ana aagas na muna lisod kay nang clog up yang sa mga clog up kanang sala is A-L-A or is-I-N ang sala nganong naamon ang sala nato tungod kay mas nahigugma ta unas tanan sa atong lawas kaysa atong kalag mas givalyo nato ang lawas kaysa kalag mao na bitang kusog kay kadiha mo usab ang imong lawas paninduton ginagmaayo gabi na ahat ko sayaw-saya aka namang sweet music man sa to matud pa sa nag-comment kay gi-post man sa among group chat ningon dayon unsa man ang pagkasayawang nabali man nagkupot ingon dayon sang ni-comment na nagpaila lang yun nga di yun kamao ay basta lang mugunit kanisang pari nga kulbaan sa tang mugunit usahay gana bang naanod ko ba natakdan ko nga naman nindot kay tanawon ang mga lawas nga nagkiay-kiay na matakdan yun ka ba kuyaw kay natong lawas peligro kay malimot nga naa day kalag muna higugma agid ang kalag labaw sa lawas ing na kining akong pagsayaw ron makaayo ka nis kalag
Kining akong attire karon sa akong lawas, makaayo ka ni sa akong kalag. Kining akong pagkanta, kining akong pagshow, kining akong pagkasikat, isip sikat kaayo sa social media o sa mga concert, makaayo ka ni sa akong kalag. Kining atong pagsimba karon, makaayo ka ni sa kalag. Kining akong pagrosaryo, kining akong adoration, makaayo ka ni sa akong kalag. Kining pagsige na kog basa aning TikTok, siging tanaw aning TikTok, siging wa nay hapitog aning cellphone, makaayo ka ni sa akong kalag. Ana ba? Ning sige na kong pangaway ani akong silingan, sige na kong kiha aning akong mga kontra sa balaod, makaayo ka ni sa akong kalag. Ning sige na kong dumot aning akong mga igagaw nga nangutang na akong way bayad-bayad, makaayo ka ni sa akong kalag. Kana ba mga pangutanaha ba? Ang kalag, tanawa na kanang mga dili kay maayo ang kalag, inignisa na, inigwali, tuog, gina. Tuog. Bitaw. Tanawa, iniglinibakay, mata, gina. Mumata magampo, rosaryo, ikaduha palang misteryo, agas ng laway, santa. Inig humag-rosaryo, painit na. Asus, kusugang muhigop sa painit. Sa dukaon. Ang ato din ng kapistahan, naningkamot tang maaligri ang lawas. Pero hinaot unta nga di ta masango diha. Ang unang hinumduman, nganong naaligri man ta. Nganong maka-finance man ta aning dagko kay natong gastuhanan sa atong mga gitawag og kalingawan, tungod kay ang Ginoo duol nato, tungod kay naay mga tao kansang mga kalag liwat sa Ginoo, mga manggihatagon ang atong mga namalit og slots. Pakpakan nato ang atong namalit og slots. Kamong tanang namalit din amo mga matay. Di na gid mo mga matay, basta mo padayon mo palit. Nga naman, kay naghatag mo kalipay nga Diyos nun, dili kalibutanon. Ang inyong pagpalit, ginamit ang kalibutanong bahandi nga mawang kwarta, naghatag og katumanan sa atong Diyos nun nga mga selebrasyon sama aning piyesta. Kato lang atong gikontis-kontis ang kaning mga kapilya panahon sa atong herikada, katong 7 ka adlaw nga sige tag motorcade, nag-contest ang mga chapel sa ato pag act out, ilang gi-acting ang mga milagro ni San Vicente Ferrer. Dunay ni participate mga 30 kapin kakapilya. So 30 ka lugar dinhis atong parokya, 7 ka adlaw nga nagsigig balik-balik og sudong og hinumdom sa milagro ni San Vicente Ferrer. Kanindot ana nya magpundok sila dito, hasta mga bata magpundok, at least makahuna-huna sila. Mao ning atong patron, kamao din mohimog milagro, Diyos nun day kay ni siya. Nindot nya din man tagi-finance ato, dagko man tog premyo. Wa para ba nato ma-declare ang winner? Nanay mga winners, pero karon pa ni nato i-declare inig kuan nato kaning katapusang night, inig pista ikagabi atong i-declare ang kinsay winner, or tingali sa fiesta mas nato ikalas 10 karong Sabado. Nganong naka-finance man ta ana? Tungod sa namalit og slots, nahimong malampuson ang Diyos nun nga mga buhat tungod sa mga tao nga may paambit sa ilang kalibutanong mga bahandi. Muna sa ato karong dag, SBF dag para sa atong kumbinto, na natay halin nga 16,099 slots. Pakpak yapon. Sa ato sad nga
GPHG para aning atong pista celebration. Niya na to gikuha ni ang tanang mga expenses na natay halin nga 26,382 slots. Pakpakyapon. Naapay 18,618 ka slots nga wapam halin kutob raraban ni karong Sabado. Halin kaning tanan. Og maliwat gimos Ginoo. Kausara ni mahalin mo baligya lang kas imong yuta nga pila ka square meter nya human ang halin imong ipalit og slot. Wala manani. Pero daw kay kag kwarta, hangol jud kay kag kwarta, bisag na kay dako kay yuta, kwarta lang yapon, timan gini mamatay gyud ka. Magkusmod imong naong, wa kay kalipay, luos lang kag kasuko. Bisag ang imong 3 ka hektarya nga yuta, lahapan lang nag 10 square meters, makigpatay na ka. Oh. Di tinuod. Dili tinuod? Tinuod Pero ikaw na kay 10 square meters nya wa gyud ka maliwat, naliwat jud kas Ginoo, bisag ilugon pa na tanan, mo smile gyapon ka bisag gaagas imong luha. Nga naman ang imong kasing-kasing buhi dili patay. Nga. So niya pay 18,618 ka slots. Hutda din ninyo palit kamong mga buhi, kamong mga patay ay lamog apil. Nya natay 10 slots challenge, tag 6,000, bali 10 slots sa SBF dag og 10 slots sa GPHG. Niabot na sad ang niapil ani og 145 ka 10 slots challenge. So pakpakan sa nato ang niapil. Salamat kayo. Umpun ani tag 10 slot challenge, kinahanglan tag mga kuanting ali mga 100 ka 10 slot di sobra sad mga 500 tingali nahurot na ni. Mga igsoon, ang Ginoo way hunong sa pagpakita sa iyang kinabuhi o sa iyang gahom. Ang ato lang pasudlo nato siya, tinudon taning atong pagsimba, tinudo nato ang atong pagdawat niya dinhi sa Santos nga Eucharistia, pahimusla nato o tagaan nato higayon nga ang iyang gahom nga atong gipasod sa atong lawas mulihok unta matag adlaw. Unsaon man ialagad gyud ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Limpyuhi gyud dili lang ang imong lawas kung dili ang kalag, kuhaa gid ng sala. Ang sala sa kahakog, sala sa kasuko, kalaway o uban pa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon ato ng atimanon ang atong kalag. Na, pinomdumi. Sige, manindog na ta mga muatiman sa inyong kalag.